Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo sa kalagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the Sa point. gihapon, natagan tagpagtagad mahigala ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga kaigalaan sa atong pagaban-uban, ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong nga buntaga mahigala, tulo ka individual nagpositibo sa kinalit nga drug test sa duha ka mga bus terminal dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Ang Cebu South Bus Terminal ug ang North Bus Terminal. Atol kini sa Uplan, Harabas. Straight to the point. Unsaon maning maong mga tulo ka mga individual nga nagpositibo sa kinalit nga drug test, no? Unsaon man ni karon, basig mo ingon mga higala nga kini ni ang amo ra nang gituyo sir kay ting Semana Santa man unya grabe ang biyahe, may nalang madugangan ang among oras. Isunod rami sa sulti ni PNP Chief Romel Marbel. Ato lang may agi katawa mga higala pero tinuoray lang daghay wa makauyon ang pamahayag ni PNP Chief Romel Marbel ha. Ako mismo wa jud ko kauyon ana. Si Dr. Rene Obra wa makauyon. Si Senator Ping Lacson apil sad akong gipangutana mahigala medyo pagpirmero itong pangutana makahigalaan murag gibalik na kong question kay medyo murag na gustong ipaklaro ni Ping Lacson on sa itong pangutana. Wa po siya kauyon na PNP chief ka niya maingon ka nga kanaang mag-drugs okay raman na kay para lang nga madugangan ng oras. Isus Ginoo ko na kini karon niya may nasakpan pag drug test mahigala mga adik. Unsa man nimo na maka-imagine ka mag-drive sa bus unya adik. Ako mong awhagon gyud og kanang nakatama ng driver ayaw mong sakay taon. Straight to the point. Kay delikados disgrasya tanang kalakiha. Unang maingon sa Marbel, okay raman na kay padugang sa oras. Nan kanang mga drivers karon moingon nga tig Semana Santa magud sero nya aron nga buka among mata sir ba aron nga awake me kanunay kay grabe ra ba ang biyahe rong Semana Santa madugangan ang among oras mo na ni gamit me. Yagi talang sa katawa mga sukitig paminaw mismo ang kapulisan doon ako'y napangutana within the PNP organization di lang mutingog mga kaigalaan kay ilago ng PNP chief pero sa off the record wag sa kauyon day unsa man ang PNP chief o yun sa man ang gibuhian niya statement di mo nang imong ingnon nga natura siya okay ra na siya nasa to pa ka ng mga drivers nag-drive kag bus pila ka kinabuhi ng imong gidala diha unya nakatama ka. Straight to the point. Una karon mahigala panahon ba nga diha nimo maila simple ra gyud kay ilhon mga kagalan asa ang tarong asa ang di tarong asa ang kahayag asa ang kangitngit simple ra man kay na di man na nato i-complicate nya unsaon na nga di ka kakita ana kasayon ana kanang sulti Marbel unsa man og tinuod kang tarong nga tao di gyud ka mo uyon ana og kadto mga tao mahigala nga unsa man uyon lang mo katong uban tungod kay para ninyo okay nang administrasyon mahigalang BBM na okay lang po ng tanan ni Panulti Marbel hasta pa gani mahigala si General Jean Fajardo
nga igo ra po noon to si in fairness mahigala igo ra po siya nag-re-echo na itong maong mga statements kay spokesperson naman po siya. Spokesperson niya na-promote pa magani sa iyang pagsulti mahigala anak mo na-promote hinoon. Brigadier General na god, si Jean Fajardo mahigala. Imagine ka nahimo ng Brigadier General. Moingon ka nindot day sulti day kang hala pag drugs na lang okay naman nang mag-drugs kay padugang sa oras. O tanaw na promote. Ang pagtagad mahigala kadto mga pulis nga nagtarong sa ang serbisyo. Kadto mga pulis karon nga naghago gyud para sa tinuray mahigala nga panerbisyo. Ang uban na madimot pa magani. Labi pa makaligis ka karon mahigalag na kay girunda ng drug lords, sa unang panahon mga higala. Sus kapila man may tabo. Ronda ka makigalan, ikaw pa hinuoy kay doon na day connection dito sa kadagkuan. Ang pulis nga nagtarong mahigala mo pa hinuoy disgrasya i-assign og laing lugar. Kapila man may tabo, Straight to the point. Kanta nagpagtagad ron kini tulo ka individual nagpositibo sa kinalit nga drug test sa atong bus terminals. Straight to the point. Kanta nagpagtagad dubutaga sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin didto sa kauluhan ang Malacañang nitubag sa political ad nga naghulagway sa estado sa nasod nga itom. Kini nga political ad mahigala ni Amy Marcos og ni Sara Duterte. Pinaagis pag-ingon nga mas mo apply kini sa niaging administrasyon. Straight to the Pero sa point. diyang gipangutana si Claire Castro, ang unsa man ning itiman, unsay pasabot, kining maong administrasyon itom, matod pang Claire, sige lang kay hapit naman ni paputi. Okay lang kuno kay nag-anam-anam naman nag-anam-anam naman kuno kaputi. Ato ni pagtagad lubot-tagad sa paduman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. mga empleyado sa gobyerno mag-half day na lang karong adlaw aron sayong magkagikan sa ilang pagpauli ngadto sa ilang mga probinsya. Straight to the Nunot sa point. pagsaulog mahigala ni ining Holy Week. Straight to the O sa point. pikas bahin kagahapong adlaw atong na-interview si Pam Baricuatro, ang ni kandidato pagka-gobernador sa Subo mga sukid ti Paminaw. Doon na ni mga gipang buhian nga mga statements aton sa atong interview kagahapon. Ato ning hatagag pagtagad mahigala. O unya karong adlaw atong gi-allocate alang pod ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. So atong gi-chat kagahapon pinagi sa atong news department. Pinagi sab ni kasamang RV Veloso nga maoy atong beat reporter sa Capitol. Atong gipaabot ang tubag o pagkagabi ni decline nga dili siya makabisita tungod sa kabisi sa gobernador mga sukid tig Paminaw. Sige lang no. Atong respetaran mahigala si Governor Gwendolyn Garcia nga dili sa motubag sa interview ni Pam Baricuatro kagahapong adlaw mga kaigsunan. Straight to the Kay point. kumuanhi pas Governor Gwen daghantag mga pangutana sad atong ipatubag to mga higalang mga punto ni Pam Baricuatro o sa mga higala magod sa mga nagareklamo mga kailan og dunay mga dadawat nato nga mga gipang kuansad mga reklamos ka probinsyahan nga giuna lang ni Governor Gwendolyn Garcia ang suroy-suroy sugbo. Ala, sige suroy-suroy, lingaw-lingaw, enjoy-enjoy, but ang mga hospital, mga higala, medyo alanganin sa doktor o alanganin sa mga tambal. Straight to the point. Matod pa, bintaha pa ang panahon ni Governor Davide og maghisgot kag hospitals. Tinuod ba na? Nadili kay ko ka-confirm mga kaigalan pero mo na gibuhian pod nga statement ni Pam Baricuatro kagahapon. So atong ipatubag na ni Governor Gwen unsa na mga higalang sitwasyon na nga ang atong mga igsuong mga kabo sa probinsya wa man maumahinoy na biyaan kay ang mga provincial hospitals may higala ang mga doctors tinod ni dahil ang mga doctors nato nga mga gi-outsource sa ato pa murag security guard ang atong mga doctors. So walay ko gi-outsource din mga doctors no. O maoy gipa adto sa probinsya. Medyo nakadungog ko na sa una wala kay nako tagaig pagtagad mga higala pero mo ni na sulti mga kaigalaan nga gi-outsource ni mga doctors mo na nga atong mga hospital medyo alanganin ta sa services o ang mga tambal matod pa why mga tambal sa atong mga public hospitals dito sa probinsya. Giuna lang ni Gwen ang suroy-suroy sugbo pero kana may kala medyo kuan po na nga aligasyon ato'y patubag ni Governor Gwen kanang mao nga isyu. Pero may decline man siya mga higala apan welcome ta kay duol naman walking distance naman ang atong sibianan sa DYHP o nga Kapitolyo.
Anytime og maka-arrest Governor Gwen atong gi-welcome para matubag niya na nga maong nga mga aligasyon. Straight to the point. Unya sunod kining picture mga kagalaan nga naas BBM natong Biyernes na niudto si Governor Gwendolyn Garcia silang pamilyang Frasco diri sa may Liluan. Wa man pakita god si BBM og unya kini ang ralihan man tato mahigalan nalipat tong mga nagrally. Kay wa man kunos BBM sa Sugbo pag ando pa naa man diay kay nagpost man si Lisa Marcos. Straight to the point. Kini may gala magong pangutanaha na mas picture. Ako ipakita niya, ako na ipa-confirm po ni Governor Gwen. Unsa man naniudto gimong Lisa kay mga tao mga higala moingon man nga si Lisa kuno wa man na diri sa video unta ha. Daghan ang dili makatuo ba. Unsa man ni pero ni confirm mo si Cristina Frasco day. Ni post pa po siya nga salamat Lisa Marcos. Simple na agi day. So naniudto si Governor Gwen o kini si Lisa Marcos o uban pa. Ato po ipa-confirm niya, tinuod ba ning maong picture Governor Gwen nga naniudto mo ni BBM, ni Lisa, ni adtong Biyernes. Kaya mga tao magduda man nga wa pa kuno si Lisa to, pa kuno sa Amerika. Sa may tinuod yun na ng kalakiha mga sukit tigpaminaw. Unya nga nung wa man gito mapublicize tong pag-aning BBM, hilom na magyud kayo. So kung private nga lakaw, kung sa may okasyon sa mga Garcia, mahigala nga ngadto man gyud sa BBM mga sukit tigpaminaw, doon na ba nag-birthday? Doon na ba unsa ba? Nga nung man sa mga apel sa Rallies Alyansa. Kini daghantang mga pangutana mga sugid paminaw sab nga angay matubag ni Governor Gwen apan dili sa mga higala mo are sa iyang kabisi pa kuno mga sugid paminaw. Straight to the point. Dugang pa ako sang ipangutana unta ni Governor Gwen kini bang kuanday BRT day nga medyo naas kapitulyo na bungkag mahinuon kadako ini mga higalang nagasto nos gobyerno unya mayon tato pagsugod pa lang may guwa lang pasugdan na unta gibutang naglain unta ba para dili makuan kay sa dihang na human-human na gipabungkag niya. Kana dako nang pangutana mga sugid paminaw kay nagasto na hinog dakong kwartang gobyerno gipabungkag na. So kana may akong dugang untang pangutana nimo Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga may matagaan og katin-awan ang mga tao. Ni anang maong sitwasyon kung moari kastong CBN ng DYHP. Apan for whatever reason dili sa makaari mahigala buyno atong respetaran ang iya mga higalang ayang staff nga mo ini-communicate diri sa ato nga medyo busy ang gobernador ato lang sa mga higalang respetaran nga dili sa makatubag ang mga pangutana pero dugang pagyud og makari nang hagit na batas pambari 4 debate niya willing sa makigya face to face debate ni Governor Gwen ako pong pangutanon mo aras Governor Gwen pangutanon po nako og apel nga unsa man ka ready ka ako imo moderator kwanta kini ni ang akong i-live diri sa DYHP o FM sa ato mga social media platforms ang debate ni Pamela Baricuatro o ni Governor Gwen kana kung moari mahigla ako sa pangutan-on pod pero atong respetaran kung mingon sa di sa musukol sa debate for whatever reason or musukol sa debate ato sa gyapong respetaran so kana mo atong mga questions mahigala willing ta ready ra ta kanunay anytime silingan naman ta sa Kapitolyo walking distance sa maning DYHP mahigala sa Kapitolyo anytime pag moari si Governor Gwendolyn Garcia welcome na to siya para iyang matubag mahigala atong mga pamahayag ni Pam Baricuatro kagahapong adlaw. Straight to the point. Unya, doon na patay dugang mga questions si Pambari 4 o ni Governor Gwen, di man gumahuman lagi ko sa kuan mo na nga ako lang yung bahin-bahin kay di mahuman sa usa ka programahan. Mahimo pagyapunta maka-interview og dugang nila, no? Example og kini si Pam og atong ma-interview anytime kung mag-interview na to balik mga higala sa dugang mga questions kay paano to mapangutana sa plataporma niya di pang gobyerno. Anytime pag interview tampam anytime ato sa gyapong imbitaron si Governor Gwen sa pagtubag no depende na niya mahigala basta ang atong microphone sa Sugbo there's DYHP open alang mahigala sa atong mga officials dito sa probinsya kay nahibaw ta nga ang mga katawhan nga mga Subuanon nga tuwa karon sa probinsya naminaw man sa atong programa og deserve para nila nga mahibaw mahigala unsay mga plano ani karon niining nga sitwasyon na mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Akong dugang plano sad human ining Holy Week, depende lang sa time, no? Akong i-arrange. Ang sunod sa dato may galang ibitaron si mayoralty candidate Archibald. Atong karon parang maklaro tani. Cebu City sa ta, Humans Province at Cebu City. Si Archibald atong i-one-on-one interview. Sunod pod dagaan tog time si Raymond Garcia one-on-one interview sad. Ibitaron na to. Ingyo masab si May Krama. Ato gyapong i-one-on-one interview mga sukid ti paminaw para kining tulo.
Tanawon ta lang oras ha, tanawon ta lang yun mga sukit ti paminaw o pwede ta mo extend san nga to mahigala sa Mandawi, bitaro na to mahigala si Junkie Uano. One-on-one interview. Nya human Jonas Cortez, one-on-one interview. Abot din mahigala sa Lapu-Lapu, ato sa mahigala ng one-on-one interview si Paz Ladasa. Depende sa time ha, muna akong plano lang pero depende sa time ron. O niya si Cindy Chan ha. Kana mahigala kay kini mga controversial magud nga mga lugar o kini mga lugar mahigala nga murag neck and neck ang kumbate sa mga politiko, mga sukit dig paminaw. Pero sa ako nangingon atong tan-awon lang ang time sad kay tungod ining mga issues karon perting paspasa sa mga pagdagan sa panahon nagkadaiya mga issues ng gawas mga higala. Kini guban pa maiskutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Now, point. atong tagag pagtagad mahigal ang tundugang mga hisgutanan rong buntaga. Kini ni ang sama mga higala kang Pambari 4. Akong gi say-say kahanginan nga mo aray gani ka Pam, da tubagon nimo ning issue ron ning foundation nimo. So akong gi tagaan na to daan og kanana ang tip ba nga mao nang dapita ha. Mo interview ko sa mga topics but mo aray ka kanang pangutanan nako about sa mong foundation kay gikiha man kas DSWD o kining no show kas NBI tubaga dire. So mo nang pag-ari niya iyang gitubag mga higala. So kinis Governor Gwen og moari siya higala kay karong adlaw atong gi-allocate para niya. Anytime kung moari siya sa programa atong tagag higayon, at least ato naman ang gi-budget nga time para niya mga higala, ato sang i-welcome para nga makatubag sa siya mga higala. Pero mo na akong giingon di gid malikayan nga aside aning mga hospitals probinsya nga matod pa wa may mga tambal matod pa sa aligasyon og mga doctors na to outsourcing man ning nahitabo. Gawas ana mangutana kog unang-una gyud ni ining ato mga higalang atong business man gud ato ipa-confirm gyud ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga nag-uban gyud silang BBM na atong business. Straight to the point. Og ni Lisa Marcos kay kini ni ang mga tao manggod manghigala bisa makakita sa picture asam to picture names. Kini mga tao ba makakita sa picture kani ni Amas BBM, ni si Lisa, ni Congressman Doc Frasco, na si Secretary sa Tourism Cristina Garcia Frasco. Pamilya ning Frasco ang naatulo nila ka mga anak na kini mga tao magmingon Japon di man na si Lisa ko man nautay video. Kay nagduda lagi sang Lisa kunong wa sa Pilipinas. Pero naa may picture. Maingon po ning uban na video unta. Mo na nga kung moari kagob, akong ipa-confirm ning appeal pod nga klaro gyud nga dili si Lisa Marcos. Sunod na kong pangutana pod unta nga nganong wa man si BBM mo adto sa rally sa alyansa. Nganong ni hinok man lang ni sag ari. Kana na ang wa gyud mingaw gyud pagkaari sa Sugbo. No? Wa gyud mahigalay bisag gamayng information gikan sa Philippine Information Agency nga naas BBM. Unsa man ditong lakaw niya og private nga lakaw konsidera nga presidente manggod. Ang mga tao mo kuan gyud. Maususi gyud, no? Unya kini ang so kung private nga lakaw og ni anha gyud mahigala ni bisita silang panimay ni Doc Frasco na ang pamilya ni Governor Gwen. So unsa may okasyon day nga naamang gid ang presidente kay nanad man kita mahigala nga kanabang naay manumbay sa atong silingan medyo okay ra na to silingan manumbay pero kanang presidente nga mo bisita do na gay dakong katuyuan ana og unsa man gay okasyon nga naa nag-birthday ba kang anak ni Doc Frasco o unsa ba ka no unsa ba okasyon kini ni ang wedding anniversary ba or unsa ba kay kanang panahon ng Biyernes maman po ng panahon nga naa diri ang alyansa nga grupo nga nangampanya sila nganong man pakita sa BBM. Straight to the point. Medyo hilo man gyud mga kagalaan. Nganong nahilo man og unsa man ang akong dugang pangutana unsa man gob do na rally ang alyansa nga naas BBM diri Sugbo kay kining Sugbo tinud man tong giingon ni Gov nga kana na ang vote rich province kining Sugbo tinud na nga nihatag ang Sugbo mahigala og over 1.5 million votes para kang BBM. Tinuod ba na? Ang Sugbo mahigala mga politiko di magini basta-basta nga ang mga politiko mo baliwa lang ini Sugbo kay kita mo ay pinakadaghag buto di Sugbo Straight to the point.
In fact, mga higala, kadtos Gloria Macapagal Arroyo, ni-claim ang ganito nga dire ang 1 million votes niya nakuha Sugbo. Si Presidente Rodrigo Duterte ang landslide mahigalang boto sa Sugbo. Ingon sab si BBM 1.5 million votes sa Sugbo. Pero mo lagi na kadtong boto ni BBM sa Sugbo, kang BBM ba to kang Sara to nga nadalang sa BBM? Mo na akong question. Straight to the point. Nagkalawom kining tanghaga, sakto ka Attorney Jan Kagulada, ha? Mo ni ang mga pangutana unta nako nga di gyud malikayan mapangutana ginato ni confirm ni Gob nga kanang ni Anhe George BBM ngano nga man sa mopakita sa mga tao. Kalisod ba sa dining kalakiha mahigala nga moanhi ang presidente unsa mang okasyon na gyud nga private mang lakaw sa tupanian hagod inana gyud kasuod di ay ang mga Garcia o mga Frasco o ni BBM nga unsa mang private man gito nga naasa lang balay. Kada bang mga ang mga tao manggod mga kaigalaan gusto nga mahibaw og unsa ba gyud diri magis BBM gi-confirm man mahigalang Lisa Marcos o ni-confirm sa mahigala si Cristina Garcia Frasco nga dire gyud si BBM mahigala. Pero ang sunod nga pangutana kini ko mga tao madudahon magud lagi ba nga si Lisa kuno wa dire wa kuno video na pero kining picture sakto na siguro ni oy nya atong ipa-confirm atong pangutana sa nyanong wa naman unsa man na ay rallies BBM sa Sugbo ang alyansa or wa nganong wa man sa pakita sa mga tao tinuod ba nga nahadlok si BBM nga basin unyak ang isinggit sa mga tao Duterte. Mga pangutana man lang na mga kaigalaan. Pangutana man lang na. Kadto bitaw giingon ni Gwen nga over 1.5 million votes. Tinuod man to. Tinuod man to. Asa man tong video na names be? Katong pagkasulti ha. Tinuod man to nga pagkasulti. No? Nga iyang gipapakpak tong mga tao, mga sukid tigpaminaw. So, mo kana nga ang Sugbo, dili ni basta-basta may galaan politiko, mudagan kag senador, mo anhe kag yun Sugbo. Mo anhe kag yun. Kay niya ang vote-rich province kini. Moni dong no? Tinood man yung gisulti. Tinood man yung gisulti ni Gwen. Paminahon ta ko na ba? Balik lang. Tuig 2022 gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapakpak? Okay, katong. O sa may ngano ako man gibalik. Pag confirm may galaki ako uyon man ko nang giingon ni Gwen. Tinuod man na may gala nga ang Sugbo sa tibuok Pilipinas, ang Sugbo may nihatag og pinakadakong boto para kang BBM. Over 1.5 million votes. Nang atong pangutana ba, ang Sugbo nga mao'y nagpadaog niya, mao'y naghatag niya og over 1.5 million votes. Ngano di naman siyang pakita? Kana ba kanang mangutana lang taning BBM mo lamang nagkinto hinoon sa di Sugbo, kalisod ba nang kalakiha? Kanang gisulting Gwen mahigala ako uyo confirm ko man na, no? Ang Cebu mo ay dunay labing daghang botante niya karong 2025 may labing daghang botante og natong 2022 election mahigala ang Sugbo may nihatag og pinakadako nga boto kang BBM. Sa to pa sa tanang probinsya ang Sugbo may naghatag og pinakadako over 1.5 million votes. Kana confirm nang gingon ni Governor Gwen. Ngano ni pakita man siya sa ubang probinsya nga wa man ta magkahatag og 1.5 million votes kapin. Ang naghatag niya pinakadakong butong di naman siya mapakita. Lalim kag presidente ka mahigala magtago-tago ka hinuon mo anay Sugbo. Nga na ang mga tao mahigala maka-analisar na nga wa na gyud, no?
Kay og nakarali ang alyansa dito nga naas BBM gipang-isa niya mga kandidato sa ubang mga lugar nga ni sugbo na hinuon dili. Makaingon man ka nga agoy. Na gyud ilan na giusab ang ilang strategy. Ang posibilidad ani usbon ta na ito strategy kay mura og kiss of death ni kini maong strategy, ha? Straight to the point. Kay human may gala wa magud lang damhaning mga panghitabo karon. Nga kaning pagka-impeach mahigala ni Sara Duterte mahigala sa lower house. O kini mahigalang turnover ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito mahigala sa Daheg sa Netherlands. Wa man na damha mahigala nga kini ni ang wa man na damha mga kaigsunan nga mahitabo na. Nya pagkahitabo na karon ni Saka mahinoon ni ang kung matan-aw nimo every survey do na manggi mga matawag na to movements. Manalahi karon nga kwan? Lahi karon nga eleksyon. Kabantay ka kanang pagka number 1 lang ni Bato ni kwan ni Bongo nya si Bato na number 2 na. Medyo lahi na nga tilimadon. Statistically ties lang Tulfo mga higala unya nanood na sa Marcolita sa Philip Salvador nanood na. Di na ang target doon ta nya na si Willie diha. Pasabot na ko ba? Ang target doon ta sa alyansa god 12 alyansa, 12. Ang target nila nga ilag yung i-perfect ang 12 nga ilag yun. Nya karon naganam-anam naman. Ang latest survey mahigala na nag-anam-anam na mahigala og sud ning mga taong Duterte. Tanawa god og imong analyson mahigala nagpasakaman kining mga tao mahigala si Marcolita ni Saka na si Philip Salvador ni Saka na padung na pud Saka sa si Attorney Vic Rodriguez. Sila mahigala si Hinlo, padung na Saka. Nya kining Cebu magod, imagine ka, ang top 10 vote rich province para karong eleksyon na ang Cebu may number 1. Kung imong tan-awon ang Comelec record sa tibok Pilipinas, ang Cebu may number 1 with 3 million votes. Ang Sugbo nga naa sa Sugbo karong 2025 nga eleksyon, karong tuigang eleksyon. 3 million voters ang niya sa Sugbo. Busa ang politiko mudagan kagani siguroon gini mo Cebu. 3 million god. 3 million kapin ka mga butante ang niya sa Sugbo. Makuha gani nimong Sugbo medyo okay kagyod. Ang second sa Sugbo nga daghang butante ang Cavite. 2 million kapin. Sunod sa Cavite kanang Bulacan. Kapin ka na sa mga 2 million votes. Sunod ka ng Pangasinan, Laguna, Negros Occidental. Imagine ka na, ang Negros ko ni taak si BBM dito. Nga kanang Negros may gala og atong sa number 1 ang Subo ha kanang Negros na sa mga ika-6, ika-7. Nganon ngadto mas BBM sa Negros. Nganon ngadto mas sa Iloilo nga sa top 10 kanang Iloilo, ika-10 ang Iloilo. Pero dito sa BBM ang Cebu na hinuon nga number 1 di mo pakita sa BBM din Sumok ka na'y dakong pangutana da karon. Lisod man po na o. Kanya o. Naklaro man eh. Muna akong ipa-confirm ni Governor Gwen kung anhe siya itong programa. Gob. Confirm gyud. Nga dili gyud kay mga tao di mamutuong Lisa god nga naa. So confirm gyud inyong picture Gob. Nga ni BBM, ni Lisa o sa pamilyang Frasco. Aron nga matubag ni mga tao mahigala nga moingon nga si Lisa, si Lisa, picture na, video na. Kinigong mga ko ba para na satisfy ba lang sa publiko, no? Nya ang akong sunod nga pangutana usa man mo nabay alyansa nga rally gid dinhi nga mapakita sa BBM or wa. Kana di man likayan. Kana mga ako lang tip niya nga mao na mga topics nga angay nimong tubagon dire nya ma-explain ni sa mga tao. Nya labaw na tanan nga kanang maghisgot tag services ba. Well, in fairness po ni Governor Gwen basin baya pod og ma-explain niya ba nga kining suloy-suloy Sugbo day makakwartasan ang probinsya ina na no aron nga ang mga Subuanon makasabot sad kay di magkahibaw ang mga Subuanon ini ang relatable kayo may galamingon nga nagsigig suloy-suloy dito sa suloy niya mga hospital wa may mga tambal. Straight to the point. So ato ning klarohon mo kana nga welcome ka diri Gob o moari ka sa Sibianan nga ma-explain nimo og dili among respetaran sad ang imong mga desisyon labot ana pero ang mga tawo sa probinsya gusto silang maminaw og unsa nay dagan unsa na ning panggobyerno sa tong probinsya sa pagkakaron. Standby lang usaha atong ipadangat ang pipila mahigala ka. But anyway, taas pa man itong programa kuto pa man sa JS og makahuna-una as Gov nga mo ari
welcome, no? Kini bitas may krama mo kalit na ganing anhe. Pero kaning orasa ako nagigahin. Natay mga issues pero ako ang gigahin anytime pag moares Governor Gwen, akong putlon ug unsay akong gisgutan kay unahon ako siya. O kunya, balikan na to itong mga discussions may gala natin sa politika o padayon na to, no? Nga gipaabot mahigala sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia kung maka-arisas tong sibianan mga kagalaan para ma-interview sa nato mga sukin tigpaminaw. Unya by tingali next week or susunod nga mga adlaw daykin ato sa sigurong gikan sa province alita sa Cebu City. Apilon sa natog interview si Yogi Ruiz. Uy, kalimtan mo to si Yogi Ruiz, no? Di ba si Yogi ang atong imbitaron si Yogi ato lang i-raffle kasi una si Yogi, si Archibald, si Raymond, si Mike kisa patong usa na pay usa nga kuan ni dagan pod dili lang kayo ingon tang kuan jud ando na fight jud anay kining upat. Oh sige, so kani kini ang moy atong imbitaron sa diri mahigala kini ang katong usap, medyo na may siguro gihapoy iya mga plano. Pero ang winnability ba, no? Kinini ang dunay mga plano, man po siya makuan. Kuan ba ito day? Member ba ito day sa kinini ang kuan? Seventh Adventist day? No? Malagmit nga kinini ang sincero sa siya siyang plano, pero mo lagi ni kining politika doon may kalainan gud lagi. Gawas ka sincero kasi ang plano nga na po kay chance mo daog. Si Julito ko, no? Okay. So, 5 na ito yung imbitahon na tingali ani, no? Pero doon ay chance ang mo daog yun mga kagilaan, mura og kumbati kayo, kini si Mike Rama, Raymond Garcia, Nestor Archibald, og si Yogi Ruiz. Apila po si Yogi Ruiz kaya nagsugat kami sa Ayala, ha? Good morning nimo Sir Yogi Ruiz. Nangagda ton sa pangapi pero nagdali man ko so walang ko maka basin lang kuan og makalugar pohon pero kinini ang do naman dinalian mo kay to kung lakaw. Okay, so appeal ta si Yogi. Pero pag expect mo nga mangutan nako no holds barred akong questions. Aron nga tinong na to ba sa atong mga subuanon nga kisay angayan pilion gyud pagka mayor. Kana na ang mo na akong kondisyon sama ining pamba nga akong interviewon dire sa kay ako ba mangutana og kini ni ang posible pa gani do na pay parto sa atong interview pohon kay wa man to tungod sa tong oras may gilahagipot man pero willing kas pagtubag sa akong mga questions kana na ang dunay mga friendly do na pwede dili kayo friendly ha. Pero si Governor Gwendolyn Garcia magbisita na to diri mao gihapon. Mayon ko nga doon na kay mga friendly questions, doon na po dili tingali kayo friendly pero tubaga lang mayo man nimo tubag sa Gwen day sa unang kana na ang gi-suspenso ni siya sa una panahong Pinoy. Ako interviewon ni mo interview man na to. Diya sa Kapitolyo mga kaigalan, akong gitagaan gyud ni og higayon nga mabati pod siya sa kahanginan. So kanunay ta naka-interview niya at the time. Pero mo lagi na akong questions fair lang nga questions, no? Doon ay mga friendly, doon na po yung mga dili kay friendly. Tubagon lang, basta makatubag lang ka, okay naman yun. Inumdum ka? Kapila man ako interview has going at the time. Nasa sa Kapitulo, sa matug, mga kagalaan, di malalim tong yung kahimtang at the time. Pero ako siyang tawgon mahigala, one-on-one interview. Sige, may ito one-on-one interview kay tagaan ako sa gigayon nga makapadangat po sa iyang kuan ba? Kay mabati mo na itong Sibya dito sa probinsya. Manutsuhot manis kabukiran, manutsuhot manis probinsya. So karon ako siyang imbitaron og another one-on-one interview go. Okay ba ka? Pero mao gyapon akong pinangutanaan ha pre atong interview to sa una ba. Nga kana na ang pangutana nya tubagon sa nimo gyud. Total maayo man ka manubag. So kini daan mangutana man taan ning mga kuana, panalitan kining suroy-suroy sa Sugbo. Nga giuna lang kuno ni Governor Gwen ang suroy-suroy hala, siging suroy-suroy, enjoy. Ang mga hospital wa matiman. Kana ako ipatubag nimo na, pero ma-explain nimo mas mayo nga posible man sad nga kining suroy-suroy basig makakwarta sa lalawigan mao ni atong tourism nga kita nya wa man po na pasagding hospitals. So unsa man ning mga kuan sa hospitals nga mayo pa man kuno panahon ni Davide. Kini dako ning nga mga questions nga angay tubagon, no? So appeal po na nga mangutana ko ana. Akong taga kanang kuandaan niya, kanang porsyon na dapit, mangutana ta.
Unya, gusto na pong ipa-explicar po nako nimo Gob kay apil man ka sa pagkuan Gob. Apil man ka sa groundbreaking ining kuan indekin. Katubang sabi arte, nas BBM, kamo man mo inaggunit-gunit sa pala, kasabot sa plano sa BRT. Ngano man gipasagdan man lang nimo nang natukod na gid unta tong terminal diri sa Kapitolyo, pagkaman gipabungkag man nimo dako na gasto. May tato pagsugod bagob nga imong nga ayaw na din napita kay makadaot sa tong Kapitol para dili masugdan. Ha? Kay mga tao ba agob nagduda ba adto nga ngano nga imong nang ipabungkag. So imong ipa-explicar diri prangka-prangka pag-istoryahan ha. Real talk lang tagob nagduda ang mga tao nga nangayo kag bahin sa komisyon ana. Pero wa ka mabahini mo nang imong gipabungkag na nga naa na. Kana real talk na pero ako ipatubag nimo. Tubaga kay madaot man kas mga tao ning unsa ba itong gobernador di ay nga kwarta-kwarta naman sa daning iya. Straight to the point. Ako di ko mutuo ana. Mo na nga gusto ko nga ipatubag na ko nimo na. Unya kining unsa man ni kadang pagpanggukod sa mga negosyante ko no. Matud pa kining sa Apo Cement unsa man ni day. O naapod na napita so imo nang tubagon gob imo i-explain sa mga tao. So anytime karon o moari ka ako kang gi-welcome. So doon na ko yung mga questions nga friendly, doon na po yung mga questions nga kinahanglan nimo tubagon pa ba sa una nag-interview tanimo 2012 man siguro to day. Pero sa man to na suspenso si Gwen. Ako may mo tawag niya, one-on-one interview man mi. Mayo mo tubag si Gwen, pare buyag. Pero depende siguro sa issue sad, no? Mo na nga pabuto nako og moari sa anytime karon i-allocate na ko ning oras. Di ato siyang entertain diri sa kahanginan. Mayo og ma-explain nimo ni Gob kay ang mga tao magduda man. Kinini ang niining maong mga issues no o niya kinini ang unsa man punto lagi hinungdan nga nganong di man mo pakita in public BBM paganhi unsa man tong kalakihan unsa man way plano ang alyansa nga magrally sa dako kuning Cebu kita mo number 1 sa top 10 nga mga provinces number 1 tas pinaka vote rich province mga sukid dig paminaw so muna nga medyo imposible og dili mo ari mahigalas BBM nga iyang i-endorse ang mga kandidato. Or nasayod sila nga mag-exchange sa strategy lang kita kay medyo alanganin as BBM no mga panahon na. Kana naghantag mga questions mga kaigalaan nga angay taga-aga pagtagad no. Straight to the point. Now si Cebu Governor Gwendolyn Garcia do na gi-endorse nga mga kandidato sa mga nidagan pagkasenador apan dili ang 12 ka mga kandidato sa administrasyon. Pero niingon naman to siya nga 8 to 9 lang ang iyang i-endorse. So ni Aaron ang iyang i-endorse nga 8 to 9 atong analisaron mga higala. O niya dunay tulong nga wa ma-endorse unsa makay rason. Og maanhin si Governor Gwen pwede pong atong i-appeal ning pangutana niya nganong nga kinirang siyam ang iyang i-endorse o nganong wa makumpleto. Kay katuro bang chant ni Andrew nga 12 alyansa. Lagi katawa mga kaigalaan. So unsa may instruction pod ni BBM di ay mahimo nga dili na lang dad-on ning uban or unsa man no ato ning tagag pagtagad mahigala kay daw na sa gipang endorse pero dili tanan no. So ato ning hisgutan mga kaigsunan unya ang mga kandidato sa Duterte administration pila maginis na tanan mo naman to primero god og kanana ang kuan nanubra na mahinuon siguro ron. Di ba primero, kung naman to day? 9 naman to. Karon nahimong napo, kaya na Duterte naman ko noon Unya, pagkahuman, unsa man ni si Amy o si Camille, i-appeal ni dito na ilas, ito pa na 12 na. Unya, kinini ang uban sa mudaman po ni Hunasan. Dili na sa Duterte, pero murag kuan po. Si Amy o Camille, i-appeal na nila. Sa ilang grupo. Personal na ni VP Sara. So, kining ato ning tagag pagtagad, mga sukid tigpaminaw. Ang kuan no kay unsa may mahitabo sa sunod nga survey ani kay every time meron na survey do na may movements mga sukid tigpaminaw god no so ato ning hisgutan sa bug-apil ngano ka nga kining siyam raman mo gi-endorse ni Governor Gwen unsa may rason og kining para makumpleto ndo si kinsa may atong ibutang diha in the park mahigala sa One Cebu no so ato ning apilon og pangutana ni Governor Gwen kung moari siya within karong adlaw mga kaigsunan or anytime kung sa sunod nagbalik na to sa broadcast pohon og moingon nga moanhi atong gi-welcome. Pero ako na sang gitagag tip daan sa mga posible nitong mga pangutana kanang mga hospitals pangitaag tubag daan hasta ni mahigalang sa BRT mangutana man ta kay mamugoy pangutana sa mga tao unya
may ma-explain niya des kahanginan gyud, no? Og kinini ang pag-ari po ni BBM kana nay mga questions ngayon ana. Kanya apil po ni mahigala nga nganong siyam raman iyang gi-endorse. Sige, ato ning balikan na karon taon ha atong isgutan ni mahigala atong dugang pag-analisaran ni humalamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong dugangan og pag-analisar kining gi-endorse ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga mga senatoriables. Mga alyansa ni apan siyam ra mo iyang gi-endorse. Ang uban ni abandon ship naman sa alyansa, pero ang uban mahigala dunay mga strategy ni pwede man nga nag-change sa strategy nga di na lang pakuyogon sa BBM kaya ang iyang endorsement mo rin hinuon makatabang. Aray na lang sila sa machinery, mogamit sa machinery. Unsa man ang ilang machinery, tanan nga mga government elected officials ilaman day. At yun na sa kuyog, posible mo ni. No, doon ay mga pag-usap sa estratehiya nga makapadayon yapon sila sa ilang campaign, no? Kung ikaw may kandidato sa administration, medyo advantage man gamay kay doon na magay mga mayor dito nga inyo. Kini kung naka sa opposition, lisod man gyud kay wa man dito imong mga mayor. Apan mo lagi na kung mga tao na sad may mulihok gyud, wa na gyud tay mahimo sa ana. Straight to the point. Kay kana kung pagpatapok sa mga tao di man basta-basta mahigalang mahimo gud, mag-involve gyud ang kwarta, ha? So kinsa may dunay kwarta na ang administration. Na kung opposition mahigala mag-involve og kwarta, kana doon na ginay kuan. Ibutang ta mahigala nga mga hinungdan nga no nga mag-ipon mo diha nga bisan pag kamoy mo gasto gasolina, kamoy mo gastos niya og kulingon, mag-BYOP mo, something na nga kuansad. Kini ni ang matawag nato mahigalag phenomenal sa naday. Inana ha nga magkatapok ng mga tao nga way gasto ng usa ka kandidato. Mo na nitabo ka Presidente Duterte pag 2016 nga ang mga tao may gala may magtapok. In fact, ang mga t-shirt gani mga kagalaan, ang ubang kandidato mamalit og t-shirt, magpaprinta ipanghatag. Ba't katong panahon na may gala ang mga tao may magdag ilang kaugalingong t-shirt, unya doon na lay libre nga pag-imprinta. Inana. So, doon ay kalaina, no? Muna nga ato ning tagad-pagtagad. Labi na ang kining sa 12 ka mga senatoriables karon, kining nga gi-endorse ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, o kining mga nasuod sa survey, o kining sa PDP laban, o inguman sa mga independente, nga mga nanagan, mga sukin tigpaminaw. Kunya atong isgutag balik ang natats politika kay sa ako nang giingon, karong eleksyon na midterm election but very crucial. In the part sa mga senatoriables, very crucial tungod sa impeachment, og tungod sa mga plano unya basin og di manaog ni BBM basig ipausab ning konstitusyon aning kalakiha. So kinahanglan nga doon na tay back up dito mahigala sa Senate nga medyo ligon-ligon dili mapasabot nga kuan kana bang dili kinahanglan nga kananaan kamo lang mapili no basta kay sa tan-aw nga kana bang mubarog balansad dili ba kanang under the bunal ba o sa sultis Malacañang mosunod na sa dayon kay uroy og mag-chat-chat ron. Oroy mag-charter change taron. Kaya doon na rabay pamahayag mahigala si Governor Manny Piñol. Ako ipabati ninyo ha kanang taon. Ngano nga importante ka ng eleksyon na? O ngano nga importante sab ang lokal mga higala nga eleksyon? Ha? Unsa may gipasabot ni Governor Manny Piñol anis Cotabato? Niya sa statement ha nga nganong mahinungdanon kayo karong eleksyon na mo nang ako mong giyawhag pagbuto base sa inyong konsensya, base kung kinsay inyong tan-aw nga maayo o mas mayo nga kausara man ta maharing lungsod kana bang Mayo 12 mas mayo nga dili ta magpapalit dili nato ibaligya ang atong boto kay lisod man kayo na nga ang atong prinsipyo atong ibaligya no kana og sa atong kakabos magkapobre-pobre ta pero at least naay naa nato nga dili mapalit og kwarta mo na usa ka butang na kay nga importante kay lisod man kayo na nga for sale na gyud tanan ikaw for sale sad ka ayaw ha. Muna kung iyon, ako magkapobre-pobre ko diri. Bahalag magkapobre-pobre ko diri basta kay dunay butang nga mahal nga butang para nako nga di mo pwedeng paliton. Muna prangka-prangka pagka-istorya kay. So kaning ato mga igsoon din nga naminaw, kining eleksyon na timan inyo Mayo 12 eleksyon kanang adlaw haring lungsod ta. So kanang yung pagkahari ayaw ibaligya. No? O, buto ka mo kutob sa inyong konsensya kinsay maayo kinsay tarong diha. Pero dunay gi kwarta di man ko makapugong ninyo gyud kay gawas ako makasulti man ako sa kong kagalingon but kamo diha og dunay kwarta pwede po dawaton na lang sa ninyo total inyo man ang kwarta pero ayaw ibuto og kinsay naghatag anang kwarta mo
Mo na giingon nga hala ko prasa lang yun na. Karon pa ko manudlo ron. Ako itudlo ninyo number 1, ayaw ko magdawat og kwarta. Mao gini pinakasaktong tudlo. Na karon og di malikayan kay saon taman nga kalisod usahay, dahala kuprasa kana ang paon, iluwa ang taga. Pero para nako dili na tinarong na nga tambag nako. Ang ako tinarong tambag ayaw gyud mudawat. Ayaw mugdawat. Kay para nga wa mo ibisa gamay ang kuan sa inyong konsensya. Ha? Mamaya ko itudlo sa akong mga broadcasters, hasta ko mga estudyante sa kining communication nga mga estudyante nako. Ako tudloan sa kay kining media ta daghan na bay muhaylo na to. Ha? Tira prangka bang ko istorya. Kuan na siya. Kana na ang real talk ni. Ug mahimo na kang naa nakasakop sa media, labi pa karon maghandle na kag program ron nga dinagko ng program. Daghan pag gusto mo palit sa imong prinsipyo. So, pugong kagyo diha. Kay di naman ta ka komentaryo og tarong aning kalakiha og nagdawat na kada speakers, di po kay gidawat payroll diri. Agi sekreto po rig dawat mahigala sa ATM. Di na ta katarong anang kalakiha og komentaryo, no? So mo na nga isa magkapublik-publik pero do na gibuta nga kini ni ang dili pwedeng paliton. Ha? Unay importante diha kay inig atubang nato bisag kinsa kadakong official mahigala sa gobyerno. Kana bitaw mga presidentiables mo rin man nato na. Mag-interview man ta. Pero nataas no uta nga inig shoot na to question klaro gyud na. Tubaga kong pangutana kay di ba ko nimo empleyado? Wala ba ko magdawat og unsa? Mo na prangka-prangka pagka-istorya ha. Kay lisod man palihapon ninyo dihang mabuto mo. Number 1 tambag na ko gyud nga tinarong ayaw dawat. Unya butar kinsay naa sa mong konsensa kinsay angayan. Ikaduha, tambag nga dili kayo tinarong og naagi kwarta yung tintal kayo na dawata pero ayaw og buto kay kanang kwartahi mo naman sa ato ng kwarta sa gihapon. Kan ang paon iluwa ang taga. Atong balik-balikan mahigala si Cotabato Governor Manny Piñol. Na mahayag gini mo nga hinungdan hanganong crucial karong eleksyon na sa national nga candidate sa mga senador. Crucial kayo og apil po ng local. Gi-explain ni mahigala ni Governor Manny Piñol. Siya maoy Department of Agriculture Secretary kadto panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. Nganong crucial? Balikon ko tungod kay dunay impeachment nga nag-ung-ong si Vice President Sara Duterte. Ikaduha, ang charter change delikado kayo day. Delikado kayo. Now, ni ang pamahayag ni Manny Piñol, apil ang sa local nga eleksyon crucial sab. Ato paminawon si Manny Piñol sa before tang padayon sa discussion. Asa man to names. Okay. Kini. Asa man ang kuan ni? Nag-aaway ang Camp Marcos na Camp Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas. Ang unang ginawa nila, People's Initiative, they wanted to amend the Constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed Prime Minister. Hindi nagtagumpay yun, 26 billion ng gastos. Gumawa sila ng bagong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi tutulong sa mahihirap. Ito ay pambili ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for 2028. Hindi pa rin nakontento. They impeached Sara Duterte. Hindi pa rin nakontento. They exiled the former president to The Hague to be tried by a foreign court. My dear friends, all of this have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo niyan, etong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon ay bahagi ng isang matinding plano para bilhin ang mga boto ng ating mga botante so that they will be able to position their local candidates so that in 2028, that man who has been salivating to become the next president could fulfill his dream. And this man is no other than Martin Romualdez mo kuno ato ning i-analyze sa kini iyang pamahayag. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ning atong isgutanan ni Governor Manny Piñol. Nya do na po'y latest pagyud ron
nga Pulse Asia survey result sa trust rating mga higala sa mga atong kadagkuan sa nasod. Lain na sad ni ha, trust rating mga higala Pulse Asia ni. Sigutan ako ron ha. Pero dili pa itong balikan sa Manny Piñol nga ang iyang gipasanginlan si Martin Romualdez. Nga dunay sayong ambisyon manang kung nakabantay mo atong first half, wala pa tamabot into nga tunga. Doon na to'y people's initiative itong pirma-pirma ba? Numdum ka day? Nigadir ang mga pirma kay aron nga usbon ang konstitusyon. Mo na yung laging bantayanan. Kaya numdum mo nga, mga pirma mahigalala, by district to mga kaigalan tong paggadir ang mga pirma, kay aron nga mahimo tang mo shifta sa atong matang sa panggobyerno o mahimong prime minister kining usa ka tawo. Nga mo'y gitudlo ni Manny Piñol. Base po na sa pabahayag ni Manny Piñol. Ato rong balikan be. Numdum mo itong People's Initiative. Papirmahon. O mo man hinungdan nga ang lower house milihok na ang Senate wa kalihok. Mo nang murag hinay man ni si Subiri Eli Santa ni be. Ato balikan si Manny Piñol be. Ato Manny Piñol sa iyang pamahayag be. Ano man sa kanila? Divided ang ating bansa. Nag-aaway ang Kampo Marcos at Kampo Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas. Ang unang ginawa nila, People's Initiative, they wanted to amend the Constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed Prime Minister. Hindi nagtagumpay yun. 26 billion ng gastos. Gumawa sila ng bagong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi itutulong sa mahihirap. Ito ay pambili ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for 2028. Hindi pa rin nakontento. They impeached Sara Duterte. Hindi pa rin nakontento. They exiled the former president to The Hague to be tried by a foreign court. My dear friends, all of this have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo niyan, etong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon ay bahagi ng isang matinding plano para bilhin ang mga boto ng ating mga botante so that they will be able to position their local candidates so that in 2028 that man who has been salivating to become the next president could fulfill his dream. And this man is no other than Martin Romualdez. Straight to the point. Si Martin magilagay pasinginlan ni Governor Manny Piñol. Nga dunay ambisyon mahigala. Kini kang Piñol ni mga kahigalaan ha. Dili ni fake news kay di man ni akong kuan gihimo-himo ra kang Piñol man ni. Pero di man na fake news kino na People's Initiative nga gihimo. Tinuod man gina. Mo na magbantay ta. Kining eleksyon na is very crucial. May pagpaminaw ni Attorney Elias Eli Espinosa. Good morning mga nyor. Live taron dito sa Australia day, Melbourne, Australia. Naminaw na to mga higala mo na nga. Good morning na mga panyero. Atong presidente ni sa Simla mga sungkit tigpaminaw. Nga naminaw na to live mga higala dito sa kwan. Karon ko kalainan broadcast sa turon kay makuha na magod sa YouTube, sa Facebook no. Bisag tuas Melbourne si panyero to naminaw. Good morning naman nyor og sa imong mga kaubanan diha nga nagmonitor sa atong broadcast live gikan diri sa Sugbo. Ubay-ubay ni mga abogado sa naminaw na to ang uban magpaminsyon, ang uban dili. Kay kini ni ang labi ng mga taga-gobyerno di lang magpaminsyon. Katong uban i-great lang nato Attorney Jan Cagulada, good morning nimo diha. Attorney Rani Montes Claros, Attorney Daryl Delera, Attorney John Reyes Abidra, good morning. Og Attorney Adrian Fernandez, good morning nimo diha. Attorney Gunggong Amadora, good morning ha. O Attorney Glenn Cabada, good morning nimo nyor. Okay ra makakamaminsion ang uban dili ang Attorney Jason Ripaso. Okay ra tong maminsion ang uban dili ra mapaminsion. Karon mo lagi nang Piñol nag-away-away na ning Kampo Duterte o Kampo mahigala ni Marcos, no? O garita mahigala sa politika sad, mo lagi ni nga iyahay na nagpaningkamot ni mga senador karon, ang bantayanan na gid ani
nga kinini ang gawas ining impeachment ni Sara kining magchat-chat ta simbako. Mo ni ang batayanan. Mo na nga karon tan-aw ninyo mga kandidato, nara ninyo sa inyong konsensya o kinsa ang butaran din nga number 1, di lang no tan-awon ang impeachment ni Sara, tan-awon nimo ang sa sunod ani karon basi dunay chat-chat ni. So tan-awon nimo mga higala din kinsa ang ngayon itong ibutang nga ang Senate ba makastand sa iya. Kining lower house mahigala masabot nato nga under the bunal maginis Malacañang lagi. Kay bawo man ta ana mga kaigalan kay local maguni nga national sila nga kuanunta pero ang ila ba mga constituente ba by district, no? Magagad sab sa kamaayong kabubuton res Malacañang. But ang Senate at least makastand di wa magpasabot nga unsa imong baruganan diha. Pero importante lang nga makastanta nga dili mo niya basig manundog ni mahigala ni Marcos Sr. nga di manaog. So muna nga mo-consider po ng uban tanaw nila be kinsa ni atong butaran nga mga senador nga magmustan gyud. Muna apil sa lang i-consider si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan basig mustan di nga makastan ang Senate ani. Depende ra. Ang uban may galap PDP laban ingon sa Duterte lang ta. Ang uban sabi ngon okay ra ta alyansa pero siguro unta lang nga kanang mustan ba. Kay og tan-aw nimo mo mag-agal sa dikta sa Malacañang, watay mahim sa inyong kalakiha unya. Na may mga alyansa candidate sa karon nga posible og mo ingon simbako og sa himuon unya gawas ng impeachment nga makabarog ba og ila. Mo na atong tagaag pagtagad mga kaigsunan, no? Kay kining gisulting man ni Piñol posible ba kay nahitabo ba yan ang People's Initiative? Ang delikado ini mga higala og di ganahang manaog ni Junior. Ang atong tanawon na by elections 2028 ugwa ba mo ni dakong question ron, no? Kay kini pamahayag may gala medyo do na man ni kuan iya maning sulti, sulti maning kuan be ato balik ka go gamay names balik ka gamay be kang Piñol ni pamahayag gani Divided ang ating bansa. Nag-aaway ang kampo Marcos at kampo Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas. Ang unang ginawa nila, People's Initiative, they wanted to amend the Constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed Prime Minister. Hindi nagtagumpay yun, 26 billion ng gastos. Gumawa sila ng bagong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi tutulong sa mahihirap. Ito ay pambili ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for 2028. Hindi pa rin nakontento, they impeached Sara Duterte. Hindi pa rin nakontento, they exiled the former president to The Hague to be tried by a foreign court. My dear friends, all of this have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo niyan, etong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon ay bahagi ng isang matinding plano para bilhin ang mga boto ng ating mga botante so that they will be able to position their local candidates so that in 2028 that man who has been salivating to become the next president could fulfill his dream. And this man is no other than Martin Romualdez. Straight to the point. Na kini atong broadcast na bati ra ba ni tibuok Visayas, Mindanao ug Pilipinas mga higala ug tibuok kalibutan, kutob sa mo sa tong Sibya via internet. Tuwagan ni sa Attorney Elias Espinosa on naminaw ganato to sa Melbourne, Australia ron. Da kana siya si Manny Piñol lang gigukuran ninyo og kinaon sa Ako raning gi-play ni iyang pamahayag ni Manny Piñol nga ikaw kuno Martin Romualdez, ikaw mo oy dunay ambisyon ane dong. Karon si Martin og tinuod ning gisulting Manny Piñol sa latest survey result. Sa latest survey result, si Manny Piñol pilay trust rating ni Manny Piñol akong ipakita ninyo Mao man ni karon mga higala nga dunay may mga interest gyud ron. Kay siyempre ang part pod mga higala sa mga kinini ang lain-lain nga mga partido, doon na po sila lain-lain nga interest. Si Martin Romualdez
Ang trust rating niya base sa Pulse Asia survey result. Kini may latest ha. Sige, ato i-zoom in ko na dong. Mo na latest ha. March 23 to 29 survey result. Okay, kani. Niining latest survey result, dili ni ako, Pulse Asia kini. In fact, na-publish na kini sa mga pamantalaan sab. Na-publish po kini mahigala des DYHP Arimin Cebu, kita sa Arimin nag-carry sa taan eh. Ang Philippine Daily Inquirer na nag-carry sa taan eh. Philippine Star, no? Dili sa ato sad nag-carry sa ini ang Cebu Daily News, ang The Freeman o ang Sun Star Cebu. Oh, i-check lang, double check lang bat kuha na ta. Kita sa Arimin nagkuha na taan eh kay legit man eh. So atong i-zoom in. Para ma-analyze na itong mayo. Ang trust rating mga higala karon niya o atong tanaw na ang big trust andun na kunoy dakong pagsalig. Nag-una din mahigala sa dunay dakong pagsalig 61%. Number 1 si Sara Duterte. Straight to the point. Number 2 sa dunay dakong pagsalig 38% si Chis Escudero. Ha? Layo kay biya ha, layo kay biya sa number 2. Ang number 3 nga dunay pagsalig 25%. Wala man katunga ni Sara hinuon si BBM. Ferdinand Marcos Jr. 25%. Unya kining nang ambisyon nga mahimong presidente sa sunod nga eleksyon, mato pa ni Manny Piñol, ako lang i-quote si Manny Piñol, dunay pagsalig nga 14%. Medyo makapanguros sa ining kalakihada. Wa mo ilain din nga makuan og panalitan di gyud ni Mada si Martin panalitan og mo ituboy pagka presidente sa sunod. Mangita na lang yung administration og lain siguro nga kinsay lain diha nga duol-duol ba. Ha? Bueno kung ma-impeach si Sara, medyo ma-level ang playing field ani. Kay si Sara taas magi-rating. Og eleksyon na to ron, real talk ba lang. Og eleksyon na to karon daog si Sara. Pero ma-impeach ni, so medyo ma-level ang playing field. No? So, pero si Martin kung panalitan mo dagan si Kuan, ibutang tarong mo balik si Leni Robredo, mapildi mas Martin day. Butang talang ba? O niya mo dagan si Tulfo panalitan, niya kisamay lain mo dagan si Duterte, ibutang talag ma-impeach si Sara. Although, lalisunon pa ning ma-impeach pa ning depende ni karon sa unsay mo gawas ning eleksyon sa karong eleksyon na. Ibutang talang dunay lain Duterte mo dagan. Mao gani mahitabo ani, plan A, plan B gyud sila. Ibutan ta si Basti or si Kuan. Si Basti or si Paulo. Panalitan si Basti mo dagag presidente og si Martin Kunta asa man kay mo daog. Kaya kita lang ni katawa, mudagan po si Lini. Ala, ligre-ligre ni mga sukitig paminaw. Mao man ang latest nga Kuan, trust rating. Niining latest trust rating si Sara mga naguna, 61% good. Ang iyang big trust sa 61%. So si kumparar nimo si Sara o si BBM mga higala 25% ang kang BBM, wala katunga. Wala katunga. Onya si Chis Escudero mo ikadua 38%. Hapit matinunga. No? Si Martin mo makaluluoy ining mga survey kay 14% lang maging iya taon. O kunya kung tinuod ning maoy sulting Manny Piñol nga mao gyud ang ambisyon pagka presidente. Lisod po kayo lagi atong ipugos yun nitin. O di madatin. Sige. Straight to the point. Atong pagtagad mahigala si Governor Gwendolyn Garcia wala gyud makaari sa itong Sibiana atong respetaran kung unsay rason. But next time, anytime, no? Kung magkasuroy si Governor Gwen ato mahigalang gihangop anyang pagbisita sa Sibianan kanahibaw ta ang atong Sibianan mahigala gipaminaw masanis probinsya. O niya ang mga tao sa probinsya gusto masayod. Unsa sad mahigala gyoy mga explanation ni Governor Gwendolyn Garcia ini mga isyu sa atong palibot sa pagkakaron. No? Gusto sang mahibaw ang mga tao but kung dili siya ato sang respetaran sa iya mahigalang mga desisyon o dili siya magpa-interview but sa una kanunay na to ma-interview sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia one-on-one interview ni adtong panahon nga nasuspenso siya, no? Ato siyang gihatagan og kahigayunan nga mabati sa DYHP kay ang atong Sibianan mo gipaminaw mahigala labi na nga to sa probinsya og ang mga tao na sayod. Dili ko kaihap kung kapila na ko ma-interview si Gwen one-on-one at the time atong 2012 at atol mahigala sa gisuspenso siya mahigala during the time of Pinoy. Kita sa DYHP mihatag yun ta mahigala og Gwen
time niya, aron nga ato siya mapabati sa on-air. But karong mapanahon mao gyapon Gob, no? Katong akong pinangutanaan nimo Gob nga mayo kang mutubag, inana gyapon. Akong pinangutanaan nimo karon, no? Dunay mga pangutana nga light nga mga questions, but dunay tay mga questions sad nga angay nga i-explain nimo. Og kahibaw ko nga makatubag ra ka ana, no? Pero mo lagi na nga ang mga tao may atong padesisyonon og masatisfy ba sa tubag o di ba? Mo na importante na napita. So mo na nga akong gikuan. Pero ako sa kapangutan-on kay hagit mas Pamila nimo. Pambalik 4 debate. Musukol ba kag debate ni Pamila? Ako po kang apilo pangutana ana. Pero ato sa respect kung unsa iyang kinini ang tubag ni Governor Gwen. Kay hagit mas Pamila gapon day. Bisa magdebate ming Governor Gwen, one-on-one debate, okay. Magmoderator ko. Akong gamiton ang atong microphones DYHP o IFM o sa atong mga social media platforms. Nga atong i-arrange ang debate kung gusto. Kung panalitan mo, accept si Governor Gwen. O musukol sa debate, may gala kang balik 4. O dili, dunay mga rason sad, ato sa siyang respetaran o kung sa iya mga rason nga nung dili. Wala tayong oras, may gala sangan na lang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu kus kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon na sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas tatak RMN.